vlog mga guys. Kalmado kay Jonathan mo. Cool. Brother. Bida na mga guys. Kagod, kagod. Kalmado dyan cool mga guys. Yan namin sa pintong Bukawi. Bahuay min mga guys, bahuay. Sobrang happy si Jonathan ngayon. Nakabudol siya. Welcome to my playground. Okay mga guys, naon na may. Manami kaon mga guys.